sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kay. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, All the Man That I Need. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo dagdag sa nga Kay. Recorded by X Thunder Gaming. I love you so much, Kay. Mahal sa tika, Ricky. Sa to pa, kita na. Oo, gisugot na tika. Yes. Ay naunsa man in town ka, oy, Kay. Ay, baho man kag si history at tawhana. Basig dalimot ka, nga gibiyaan to siyang kaipon kay kusog kaayong mamunog. Ma, nausap na si Ricky. Dili siya pareha sa una. Giyon sa manimos pagsiguro, ha? Basta kay nahibaw ko, ma. Saliki lang gud ko. Kay, Magpakasalta. Unsa? Ingon anak kadali. Gusto na kong ipakita ni mama ni mo. Nga seryoso ko ni mo. Nga dili ni sama sa kong relasyon sa una nga. Igor na akong gilimin. Maan ko pagkasli. Ricky, Please, Kay. Patagi ko ang gigayon. Nga mapakita na ko ni mo og sa imong inahan. Kung unsa nga kong tumong ni mo. Ricky. dili ko musugot. Ma, please. Hatagi kayon si Ricky. Kanang ingon anak nga klase, wa na nay paglaom. Dili na na mausab. Pero, wala kay mahimo, ma. Biniunon na mi. O wasad kay mahimo, kung dili ko mutambong sa inyong kasal. Ma, Pasagdi. Rick. Ang importante nga nagminalay ta. Okay ra maghani mo. Nga civil wedding lang una ta. Okay ra. You may now kiss the bride. Ricky. Ma, Oh, niya naman lagi di ay ka. Tita, Nadayon gud inyong kasal, kay? o ma. Unya, nga nung niya pa man ka. tita, Awan sa man kay. Niya ka para manghipos sa imong mga butang? Ma, Sige, lakaw na. Panghipos na. O pahawa na din hikaron dayon. Recorded by X Thunder Gaming. maurag yung magkayas kong budget. Gamay ra ning kwarto ha, pero masuod naman ta. sige. Pasensya na ha. Di na masugot sa papagod nga. Ato tapuyo sa amo. Gusto niya nga maningkamot na ko. Sige lang. Karon rani, naam sa titagtag sa ka mga trabaho. Makabali na yung tagbay. Kalayan sa kong kuto-kuto.
Pila ka adlaw naman daing delay ang akong dugo. Magpiti ko, be. Positive. Mabdos ko. Akong balitaan si Ricky, ani. Mas importante nga kung isulti nimo. Nga naman, unsa man di ay na. Nakitrabaho. Unsa? Unsa ako na karon? Mabdos ra ba ko? Si Modus. Ha? Naibaw kag sa krisos ang timpang ka. Nagpamabdos ka. Pero Ricky, Ipakuha na. Oh. Ayaw puning labas kung okay. Ricky. Layo pas oras, uy. Gutom naman kaayo. Layo pasat kaayo ang sweldo. Pakita din ni mo mablos ka may kwarta, uy. Hey. Nay, paano? Ha? Para ako na, break. Oh, gutom ro ba ng magbabdos? Ikaw nung siguro. Salamat, Bert, ha? O isa pa yan. Ang bingay mo kagwalingon. Bert. Lawom ng gabi, pero wa pa mauli si Ricky. Ay naman din ni siya. Ay, nikutoy na sa dakong tiyan. Ay. Naabot na kitaw na. May untag na asiyay da nga pagkaon. Nagapian lagi ka. Ikaw ba yung mga trabaho, lalim ba? Nangita kag trabaho? Unya nga nang hubog man ka? Ninom ko. Kaya pura marang-aran niya akong pamati. Bisitik na buhi, ah. Ricky. Kaga problema. Ricky karon ra ni. Hey, buhi ko! Ikaw ba? Ikaw mo'y naghatag na kong labad sa o. Shit ka. Mablos-mablos ba ka? Huwag yun mo ipakuha sa. Sige. Ako'y mangunay, anak. Ricky, sakto na! Ricky, dugo! Akong anak! Ricky, ang atong anak! Ay, kanya! Ah, Kay. Kay, salamat nga ni matanagid ka. Nganong niya mang ka, Bert? Maigi patod man si boss para nimo sa inyo. Ug mao na naabtan ako nga nakuyap pa na ka. Hayom di si Ricky. Akong anak. Sorry Kay, pero wala siya. Kinuhok ko. Kinuhok. Unsa mo gid na hitabo? Sultihi ko para matabangan ti ka. Okay na. Napablatter na nato siya. Salamat kaayo, Bert, ha? Kay baw ka, nahadlok tsukog unsay buhaton ni Ricky. Ay kabala ka. Di ti kabiyaan. Di sa kumsugot nga dunay daw tamay tapon mo. Bert, nga na di nga gibuhat ni Nimo. Huwag hindi ka makabantay. Dugay na kung nakagusto ni mo, okay? Pero wala ko'y mahimo sa dihang naibawan ako nga nagminyo na mo kalit ni Ricky. Di ka dali-dalion sa pagkakaroon. Igo na ako nga nakasulti ko sa kong gibati ni mo. Kung isaad lang nimo nga dili ka mo piya, o dili ko nimo pasakitan. Dili ko magduha-duha sa pagsukot nimo. Pero, Bert, minyo mang kukod. Mutrabaho kong mayo, okay? Maningkamot ko nga makatigong para maanan mo.
buhaton ako tanan para nimo, okay? Salamat, Bert. Nabutaan man tuod ko sa kong pagmahal ni Ricky, pero nagpasalamat ko nga naa si Bert nga mo'y nakapamata nako. Ug gipakita gyud niya nako ang tinud-anay nga pagpangga. Ang pagmahal nga gikan sa sinugdanan hangtod sa hangtod. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Kay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon pangayo. Awit nga dekolohan, all the man that I need. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabon sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sulit, salamat sa inyong pagpanin.